Yes, mga kapamilya, mga migs na takaragaling sa may Centrio. And bago lang ko nahuman og tanaw sa Captain Marvel. Wala ang akong uyab nga si kaka-babe AL kay to sa layo. Pero nalingaw gyapon ko kay ang Captain Marvel is a syempre connected ni siya sa Avengers, di ba? So ang plot sa Captain Marvel may tabo ni siya sa 1990s. So mga 1995 and si Captain Marvel kani nga mga time muni siya ang first time nakita ni Nick Fury si Captain Marvel og naila. So siya ang pinakauna nga naila niya nga superhero. So 1990s man, so dagang kaayo mga 90s nga mga makita ni mainumduman nimo labi na kung 90s kids ka pareha nako. And then 2013 pa ni nagsugod nga concept or nag-develop ang Captain Marvel nga movie. And then si Nick Fury wala pa na kuan ang iyang mata. Wala pa na buta or wala pa siya na injured. And then makita nimo dani nga movie is na yung mga characters nga itong nailhan sa Avengers nga bata pa tanawon. So na sila yung mga re-aged nga mga CGI sa mga face ng mga tigulang na karon natong kuan. Makita ninyo ani nga movie medyo bata pa sila labi na si Nick Fury. And then actually ang ending sa Captain Marvel is very nice. Mura na ako maingon kay para dili mo masuko sa ako. Kani nga movie is para sa mga babae, parang empowerment sa mga babae labi na sa ilang pag marabi tawag kanang matagan sila og confidence sa sarili and to believe sa nga bisag babae ka, you can do great things, di ba? So ang akong rate ani nga movie of course 10. And makita nato ganina na dito sa sinihan na ang gusto man na sa Captain Marvel. Siya na ba ang solusyon para mapildi si Thanos sa Avengers Endgame? Tulo ka book facts ang akong ingon. Ang usaha ni mo'y tinuod. Number 1, naay magamit og Nerf gun sa salida. Nerf gun baka nandulaan. Number 2, ang iring di ay kay actually kontra ang iring. Og number 3, maupaw si Captain Marvel. Unsa ana ang mali? Paki-comment below. Kung gusto mo mananaw, ingna ko para maka-answer na mo ana ha. Bye-bye.